Mobibo na pag-usab ang mga turismo sa mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, kay ablihan na pag-usab ang mga tourism activities. Karon nga nakuha na sa probinsya ang MGCQ status o Modified General Community Quarantine, gihatagan na ni Gobernador Gwendolyn Garcia og pagtugot nga magpahigayon og pipila ka mga tourism activities. Sayod si Gobernador Gwen Garcia sa kalisod nga nahiaguman sa mga Sugboanon nga nawadan og panginabuhian sa pagsarado sa mga establishmento tungod sa hulga sa COVID-19. Ug apil na niini ang mga resort ug tourism activity centers. Dili ikalimod nga ang Sugbo usa sa mga nag-unang tourist destination sa nasod ug naghatag kini og trabaho sa libuan ka mga Sugboanon. Ug sa pagsarado sa maong sektor isip panagang sa COVID, libuan sab ang nawadan og panginabuhi. Sama na lang sa lungsod sa Uslob nga naalkansi og 1.2 milyon ka pesos nga kita sa ilang ecotourism sama sa ilang whale shark watching, sulod lang sa 4 ka buwan nga community quarantine. Mao niya mo main source of income dere. Yeah, not only kami, naabot mi mga utilities na depend ra pod sa among kita dere everything. Kung kaniadto dili mahutdan og turista ang moalboal, mapalangyaw man o lokal tungod sa ilang mga beach, diving ug sardine run watching. Karon mingaw na ang maong lungsod. Ang matahom nga Kawasan Falls sa Badyan, wala na usab mga bisita. Number one is ang job, the job opportunity. We have a massive layoff. We have 600 guides to start with, wala na sila trabaho. We have 350 habal-habal drivers, wala na sila work. And the rest na ay domino effects. Gibarugan gyud ni Gobernador Gwen Garcia nga ang turismo sa Sugbo dili lang lingaw-lingaw apan mao ang source of income sa mga tao. Maluoy in taon mo. Kay daghan kaing mga lungsod nga turismo gyud ang gisaligan. Turismo in taon mo ay nagpatuyok sa ekonomiya. Karon libo-kalibuan ang naundang ang trabaho. Pila ka resorts ang nagsira. Og down the line, ang uban nga nagdepende sa mga turista nga moabot dire. Kaning mga tourism activities, dili ni ang definition nato ani dili ni kay leisure. Panginabuhi ni. Karon nga MGCQ na ang probinsya, gusto ni Gobernador Garcia nga i-package ang Sugbo isip health and wellness destination. Giandam na sa gobernador ang Executive Order 20-A nga maglatid sa mga guidelines ug health standards sa lain-lain nga mga aktibidades. Personal nga gikonsulta ni Garcia ang mga tour operator sa South aron madunggan ang ilang habig sa mga ipatuman nga mga protocols. Gawas sa limit sa gidaghanon ug physical distancing, siguraduon usab nga ang mga gears nga gamiton gisanitize gamit ang UV germicidal lamps. Gawas pa sa pagdisinfect niini. Mamahimo usab nga magbutang og air purification system sa mga closed rooms. Cashless og online ang pagbook sa mga activity gamit ang online portal nga idumala sa Provincial Tourism Office aron ma-monitor ang gidaghanon sa mga turista. Atong ipakita nga kaya nato sama sa atong pag-agi gikan sa ECQ, nga GCQ, MGCQ ang probinsya disiplinado ta. Makamaota mo sunod sa mga lagda o mga pamaagi. Okay ra gid ma'am, ug unsay makaayo sa amoa na kuan sa among mga guide pod kay para maguni safety nato tanan. Okay, lisod gid kay ma'am og nangutan na bitaw ko pag meeting na mo diri sa among LGU kay patawag ba sa diri no. Nangutan na ko masimbak ko og atong mga guide kanang maigo sila isa may mong gastuan isimbak ko inana lang ba. So kami ug unsay protocol karon nga ikuan ni Gob, magtuman gid ni. Sa tinguha sa Sugbo nga ibalik ang tatak ni iniisip health and wellness destination. Siguraduon usab ang safety sa mga lungsuranon aron dili mo katap ang sakit nga COVID-19. Pila man kabuan nga nagantos ang mga Sugboanon nga nagsalik sa turismo, apan sa inanay ug hanay nga pagpatuman sa mga lagda. Aduna ra gayoy kahayag nga makita taliwa ni ining krisis karon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.